Karon, nining bulahang adlawng igpapahulay, magahin kitag oras aron tun-an ang pulong sa Dios uban sa sermon, dali ngari sa espiritu ug sa pangasawnon. 시간을 갖도록 하겠습니다. Human masulat sa Dios ang 66 ka libro sa Biblia, nagbilin siyag pasidaan sa katapusan. 부탁하신 내용이 Atong pangitawon ang iyang pasidaan sa pag-abli sa Revelation chapter 22, ang katapusang kapitulo sa Biblia. 요한계시 Atong tanawon ang Revelation chapter 22 verse 18. Chapter 22 verse 18. Ako si Juan, nagpasidaan sa tanang nakabati sa mga propesiya nga niya nining libruha. Ang magdugang niini, dugangan usab sa Dios ang ipahamtang kanila nga mga katalagman nga gisgutan nining libruha. 된 재앙들을 그에게 더하실 터이요. Sa yanong pagkasulti, ayaw pagdugang bisan unsa. Atong tanawon ang verse 19. Ug ang magkuha sa mga panagna nga niya dinhi, 예언의 말씀에 sa laing pagkasulti, kun adunay magkuha sa mga pulong gikan sa Biblia, kuhawon usab sa Dios ang iyang bahin sa kahoy nga naghatag sa kinabuhi ug ang iyang bahin sa balaang syudad nga gisgutan dinhi niining libruha. Kini nagpasabot nga dili magkuhag bisan unsa. 더하면 Kung magdugang kamo, magdala kamo katalagman sa inyong kaugalingon. 내게 된 Kung magkuha kamo, mawad-an ka sa pribilehiyo nga makasulod sa langit. 없어져 버린다라는 더하지 Dili ba kini nga pagtulunan nag-awhag ka nato nga dili magdugang o magkuha? Kung dili, matinud-anong musunod sa mga pagtulunan sa Dios kung unsa lamang kini? 아니겠습니까? Busa, kinahanglang klaro natong makita kung kang kinsa gihatag sa Biblia ang tanang paglaom sa walay katapusang langit, sa walay pagdugang ni pagkuha gikan niini. 안내하는지 이 부분을 분명히 보셔야 되겠습니다. 오늘날 Karong panahona, daghang tao ang walay sumbanan sa pag-ila o pagsabot sa kamatuoran gikan sa bakak. 없습니다. 자기 Kung ang usa ka butang nahiuyon sa ilang gusto o gisuportahan sa daghang tao, dali ra kini nila nga dawaton ingong tinuod o baliwalaon ang supak ingong bakak o sayop. 잘못된 것으로 나쁜 것으로 이렇게 치부하기 쉽습니다. Apan, dili ba ang tinuod nga sumbanan sa tanang butang mao ang Biblia, ang pulong sa Dios nga gihatag kanato alang sa atong kaluwasan? 아니겠습니까? Karon atong susihon kung kinsa ang giingon sa Dios nga atong duulon o pangitaon ang dalan sa kinabuhing dayon. 영생이 Nga walay pagdugang o pagkuha gikan sa Biblia. Atong paklion ang Revelation chapter 22 verse 17. Revelation chapter 22 verse 17. Ang espiritu ug ang pangasawnon miingon, 하시기를 unsa may ilang giingon? Dali ngari. 하셨습니다. 누구의 Kang kinsa man muduol ang katawhan, klarong girecord sa Biblia, dali ngari sa espiritu ug sa pangasawnon. Dayon, ang musunod nga bersikulo miingon, ayaw pagdugang o pagkuha gikan nining mga pulunga. Mga igsuon, 우리 영 ang Biblia naghatag na kanato sa tubag, kung kinsay angay natong saligan ug tugyanan sa atong mga kalag. 주고 계십니다. Bisag moabot ang dagkong mga teorya o mga panghuna-huna, 어떤 학설이 나왔다고 하더라도 kinsa man ang angay natong pangitaon. 찾아야 되겠습니까? Angay natong pangitaon ang espiritu ug ang pangasawnon. Kini mao ang katapusang pulong sa Biblia ug ang hangyo sa Dios. Atong tanawon pag-usab ang verse 17. 성령과 Ang espiritu ug ang pangasawnon miingon dali ngari ug ang tanang nakadungog paing na usab dali ngari. Duol ka mong giuhaw ug katong may gusto inom sa walay bayad nga tubig nga naghatag sa kinabuhi. 값없이 생명수를 받으라 하시더라고 했습니다. Giingong, dali ngari sa espiritu ug sa pangasawnon, ug inom sa walay bayad nga tubig nga naghatag sa kinabuhi. 알려주고 있습니다. Sa yano, ang tubig sa kinabuhi mao ang kinabuhing walay katapusan nga ihatag sa Dios, dili ba? 그 자체 아니겠습니까? Mahitungod niini, tanawon nato ang John chapter 4 verse 5. 의 말씀 살피겠습니다. John chapter 4 verse 5. Nahayabot siya sa usa ka lungsod sa Samaria nga ginganlag si Car nga dili layo sa yuta nga gihatag ni Jacob ngadto sa iyang anak nga si Jose. 거기 또 Ato dito ang atabay ni Jacob. Milingkod si Jesus tupad sa atabay kay gikapoy man siya sa panaw. Mga alas 12 na kadto sa udto. 되었더라.
Nining tungura, ang mga tinunan ni Jesus miadto sa lungsod aron pagpalit og pagkaon. 좀 달라. Unya miabot ang usa ka babaeng Samarianhon aron pagkalos og tubig. Mingon si Jesus kaniya, "Paimnar ako." Ang babayi mitubag, "Hudyo ka ug ako Samarianhon. Unya nganong nangayo ka man kanakog tubig nga mainom?" Kaya ang mga Hudyo gud ug ang mga Samarianhon wala may panagsandurutay. 인과 상종치 아니함일러라. Si Jesus mitubag, "Kung nasayod ka paunta sa gasa sa Dios o kung kinsa kining nangayo kanimog tubig, 물좀 mangayo kagayod unta kaniya o hatagan kaniyag, unsa kaha ang iyang ihatag kaniya? 달렸을 것이요. Tubig nga naghatag sa kinabuhi." 무엇을 것이라고요? Sayano, mao kini ang tubig nga maghatag og kinabuhi. 갖고 있습니다. Mao kini ang panghitabo nga si Jesus nakigsulti sa usa ka babae sa atabay sa baryo nga gitawag og Sicar sa Samaria. 장면입니다. Kung nahibalo paunta siya kung kinsa ang nangayo kaniyag tubig, unsa kaha ang pangayo niya sa iyaha? Mangayo siyag tubig sa kinabuhi. Kini usa ka labing importanteng punto. 수 없습니다. Magpadayon kita sa verse 14. Atong tanawon ang verse 14. Apan ang moinom sa tubig nga akong ihatag kaniya dili nagayod uhawon. Kaya ang tubig nga akong ihatag mahimo diha kaniya nga usa ka tuburan nga mohatag og buhing tubig ug kinabuhing walay katapusan. 우리 되리라 갖고 있습니다. Sa Revelation chapter 22 verse 17, ang espiritu ug ang pangasawnon nagtawag, dali ngari, ug nagingon, kadtong may gusto inom sa walay bayad nga tubig nga naghatag sa kinabuhi. Sa John chapter 4, si Jesus nagigistorya sa babae sa atabay sa Sicar, nagingon, 곁에서 한 여인 "Kung nasayod ka paunta, kung kinsa kining nangayo kanimog tubig, 네가 만일 mangayo kagayod unta kaniya og tubig nga naghatag sa kinabuhi." 생명수를 구했을 것이다. Unsa may gahom sa tubig sa kinabuhi? 가지고 있다고요? Siya miingon nga kini mahimong tuburan nga mohatag og buhing tubig ug kinabuhing walay katapusan. Busa, mapamatud-an nato nga ang papel sa tubig sa kinabuhi naay dakong kalabutan sa kinabuhing walay katapusan. Pinagi sa Revelation chapter 22 ug John chapter 4. 우리가 또 확인할 수 있는 대목입니다. Sa Revelation chapter 22, naisulat nga ang espiritu ug ang pangasawnon mohatag sa tubig sa kinabuhi. 주신다라고 돼 있는데 요한 Apan sa John chapter 4, si Jesus lamang ang maghatag sa tubig sa kinabuhi. 로 지금 언급하고 있습니다. Ug sa John chapter 4, kung nasayod ka paunta, kung kinsa kining nangayo kanimog tubig. Importante kayo kining puntuha. 그저 지난 Ang babaeng taga Samaria gikan sa Sicar, nga nagtrato kaniya ingong ordinaryong langyaw, gipahinumduman nga kung nasayod unta siya kung kinsa kadtong nangayo kaniyag tubig, mangayo gayud unta siya kaniyag tubig nga naghatag sa kinabuhi nga mohatag og kinabuhing walay katapusan. 고 이렇게 일깨워주고 있습니다. 요한 Mupadayon kita sa John chapter 7. John chapter 7 verse 37. 37절 Ang katapusang adlaw sa kasaulugan mao ang labing importante. Sa maong adlaw mibarog si Jesus ug mingon sa kusog nga tingog. Paduula kanako ang giuhaw ug paimnon ko siya. Bisan kinsa nga motuo kanako mudagayday gikan sa iyang kasing-kasing. Unsay mudagayday? 뭐가 흘러나 Sama sa mga sapa ang tubig nga naghatag og kinabuhi sumala sa gingon sa kasulatan. Paduula kanako ang giuhaw ug paimnon ko siya. Sa Revelation chapter 22 verse 17, ang espiritu ug ang pangasawnon nagingon, kadtong may gusto dali ngari ug inom sa walay bayad nga tubig nga naghatag sa kinabuhi. 계시록 22장에는 두 분이 외치시는데 Apan sa John chapter 4 ug John chapter 7, 에서는 na-record nga si Jesus lamang ang naghatag sa tubig sa kinabuhi. Atong tanawon ang Isaiah chapter 49 verse 8. Mao kini ang gingon sa Ginoo, sa hustong panahon nga luwason kanako, tubagon og tabangan kanako, panalipdan kanako og pinagi kanimo maghimo ako kasabutan tali sa mga tao. 하여 Tukuron mo pag-usab ang yuta sa Israel nga naguba o gihatag mo kini pagbalik sa akong katawhan. 하였던 땅을 기어 Moingon ka sa mga Israelinhon nga binihag o binilanggo diha sa mangitngit nga dapit. 이러기를 Gawas kamo, adunay kagawasan na kamo. 나타나라 May sama sila sa mga karnero nga manibsib sa daplin sa mga gianan o sa taas nga mga dapit. 그들의 풀밭이 있을 것인즉 Verse 10. Dili sila gutumon.
Unsa pa? 뭐라고요? 목마르지 아니할 O uhawon. Dili sila maunsa sa kainit sa adlaw o sa mainit nga hangin sa disyerto. Kaya kung adunay kaluoy kanila, 이기는 자가 kinsa siya? Siya mao ang Diyos mismo. Mutultol kanila ngadto sa 이끌되 asa niya sila tultulan 샘물 sa tuburan. 인도할 것임이니라 했습니다. Dinhi, kinsa ang magtultol sa katawhan ngadto sa tuburan sa tubig nga mao ang tinubdan sa buhing tubig? 인도했다고요? 하나님께서 Ang Dios magiya o magtultol sa katawhan ngadto sa tinubdan sa tubig sa kinabuhi. 하나님께서 생명수 근원으로 인도해 주실 것이다고 하셨는데요. 계시 Atong tanawon ang Revelation chapter 7 verse 14. Revelation chapter 7 verse 14. Gitubag ko siya, Sir, nasayod ka kinsa sila, ug mingon siya kanako. Mao kini sila ang nakalahutay sa dakong paglutos. Gilabhan nila ang ilang mga bisti o gipaputi nila kini sa dugo sa nating karnero. 그러므로 그들이 Busa, anaa sila sa atubangan sa trono sa Dios ug nagalagad kaniya diha sa iyang templo adlaw ug gabii. Siya nga naglingkod sa trono manalipod kanila pinagi sa iyang presensya. Dili na sila gutumon. 그다음 Ug unsa pa? 목마르지 아니할 Ug uhawon. 해나 Dili na sila magantos pa sa kainit sa adlaw o sa bisan unsang kainit. 보좌 가운데 Kayang nating karnero nga anaa sa taliwala sa trono maoy, kinsa ang nating karnero? Siya mao si Jesus. Siya mahimong unsa? 목자가 되사 Magbantay ug magiya kanila. Asa niya sila giyahan? Ngadto sa tinubdan sa mga buhing tubig. 하나님께서 Pahiran sa Dios ang tanang luha sa ilang mga mata. 하셔서 주실 것임이라고 했습니다. Sa atong nakita, naisulat nga ang nating karnero magiya sa mga maluwas ngadto sa tinubdan sa mga buhing tubig. 백성들을 인도하셨다는 기록이 있고 Sa Isaiah chapter 49 verses 8 to 10, nahisulat nga ang Dios mugiya kanila ngadto sa mga tuburan sa tubig. 인도하셨다. Pareho ra kini nga mensahe. Sa Revelation chapter 22, ang espiritu ug ang pangasaunon misinggit. 누구든지 Duol kamong giuhaw. 목마르라고 이렇게 외치. Apan sumala sa John chapter 4 ug 7, 요한복음 7장을 보니까 kinsa ang naghatag sa katawhan sa tubig sa kinabuhi? 네가 누구였다고 했습니까? 그 주인공이 Klarong gipakita nga kini si Jesus mismo. 알려주고 계십니다. Sa Revelation chapter 22, kini nahisulat, ang espiritu ug ang pangasaunon mohatag sa tubig sa kinabuhi. Unya, kinsa ang pangasaunon? Tanawon nato ang Zechariah chapter 14 aron makita kung giunsa paghulagway sa Biblia ang tuburan sa tubig sa kinabuhi. Zechariah chapter 14. Atong tanawon ang verse 7. Wala na'y bugto ang adlaw, ang ginuuray na sayod niini. 낮도 아니요. Kay hayag man, bisag panahon na unta sa gabii. 빛이 Niadto unyang panahon na, mutungha ang mga buhing tubo diha sa, 에서 diin kini mutungha, sa Jerusalem. 솟아나겠다고 이렇게 알려주고 있습니다. Sa laing pagkasulti, ang tinubdan sa buhing tubig, mao ang Jerusalem. 성경은 우리에게 또 알려주고 Niadto unyang panahon na, mutungha ang mga buhing tubo diha sa Jerusalem. Ang katunga sa tubig mudagayday paingon sa dagat nga patay, ug ang katunga niini ngadto sa Mediteraneo, ug mapabili ng maong tubig sa tibuok tuig. Ang mga pulong sa Isaiah chapter 49 ug sa Revelation chapter 7 naglamdag kanato nga ang Dios mugiya sa iyang katawhan nga maluwas ngadto sa tuburan sa buhing tubig. 것이다라고 이렇게 Busa, unsay pasabot nga ang Dios Amahan mugiya kanato ngadto sa Jerusalem, ang tuburan sa buhing tubig nining panahona. 예루살렘으로 Kini nagpasabot nga siya mugiya, mupukaw kanato ug mopahibalo kanato kinsa ang Jerusalem. Tungod niini sa sinulat ni Amahan, kini nagingon, si Eliseo misunod kang Elias, si Josue misunod kang Moises, si Pedro misunod kang Jesus, ug ako mosunod kang inahan. Kang kinsa man niya kita gigiyahan karon. Kinsa man ang tuburan sa tubig sa kinabuhi. 누구에게로요? Dili ba kini ang panghitabo nga siya mugiya kanato ngadto sa langit nung inahang Jerusalem? Niadto unyang panahon na motungha ang mga buhing tubo diha sa Jerusalem. Ang katunga sa tubig modagayday paingon sa dagat nga patay ug ang katunga niini ngadto sa Mediteraneo.
Ang Biblia nagtudlo kanato kung kinsa ang tuburan sa buhing tubig. Unya, tanawon nato kung kinsa ang gipasabot sa Jerusalem pinagi sa pagpakli sa Galatians chapter 4 verse 26. Galatians chapter 4 verse 26. Apan ang langit nung Jerusalem dili ulipon ug siya mao kinsa si Jerusalem ang atong inahan. 2,000 katuig ang nilabay. Sa Sikar, si Jesus nagingon, kung nasayod ka pa unta, kung kinsa kining nangayo kanimog tubig, mangayo kagayod unta kaniya og tubig sa kinabuhi. O kini nagtugma sa Espiritu Santo sa Revelation chapter 22 verse 17. 성령 부분에 해당이 되겠습니다. Siya mao ang Dios Espiritu Santo, ang lalaking dagway sa Dios. Apan, sumala sa Revelation chapter 22 verse 17, kinsa ang muhatag sa tubig sa kinabuhi? 주시니까 Ang Espiritu ug ang pangasaunon muhatag niini. 신부에 대한 문제 Sanglit ang pangasaunon na record man, adunay laing papel ang Dios bahin sa pangasaunon. 우리 모든 Aron giyahan kitang maluwas sa tuburan sa tubig sa kinabuhi, 주시는 것. 그 역할이 하나님 kini ang laing papel sa Dios. 다시 말하면 Sa laing pagkasulti, ang papel sa Dios Espiritu Santo mao ang pagiya sa iyang mga anak ngadto sa langit nung inahang Jerusalem, ang pangasaunon. 역할이었다는 사실을 확인할 수 있는 대목들이죠. Sa Zechariah chapter 14 kini nahisulat, niadtong adlaw mudagayday ang buhing tubig gikan sa Jerusalem. Sumala sa Galatians chapter 4, kinsa ang Jerusalem? 표현되어 있습니까? Giingon nga ang langit nung Jerusalem dili ulipon ug siya mao ang atong inahan. 띄워주고 있습니다. Sa katapusan, ang Dios Samahan mianhi sa ikaduhang higayon aron makaila kitang mga anak sa Siyon ngadto kang inahan, ang tuburan sa tubig sa 이 kinabuhi. 땅에 오셨고 Sa sinulat ni Amahan, iyang girecord ang pagtulunan nga, ako musunod kang inahan. Og naglamdag kanato nga mosunod pud kita kaniya. Gibasehan ang John chapter 13 verse 15. Naghatag ako kaninyo panigingnan aron inyong buhaton ang gibuhat ko kaninyo. Busa, sundo nato pag-ayo ang mga pagtulunan sa Dios diha sa ebanghelyo nga giniyahan ni Amahan o ginahan. 되셔야 되겠습니다. Unya, unsay angay natong buhaton nining panahona. 이 Atong tanawon ang Isaiah chapter 62 verse 6. Nagbutang akog mga bantay diha sa imong mga kota o Jerusalem. Adlaw o gabi, kinahanglang dili gayud sila magpakahilom. Kinahanglan nga pahinumduman nila ang Ginoo sa iyang mga saad, o dili gayud motugot nga malimot siya niini. Kinahanglang dili nila siya papahulayon hangtod nga mapahiuli ang Jerusalem. Kinsa ang iyang ipahiuli? Ang Jerusalem. Sumala sa Galatians chapter 4, kinsa si Jerusalem? Iyang ipahiuli si inahan, aron ang mga anak sa Siyon saktong moduol kaniya. 위해서 Nasulat kini sa Isaiah chapter 62 verse 7. Kinahanglang dili nila siya papahulayon hangtod nga mapahiuli ang Jerusalem og mahimong unsay iyang himuon kaniya garbo sa kalibutan. 알아갖고 있습니다. Ang bantay sa pader sa Jerusalem adlaw ug gabi kinahanglang dili gayud sila magpakahilom. Angay nilang iproklama, ipamatuod ug isangyaw ang bahin kang Jerusalem. Nining panahona, angay natong isangyaw ang adlawng igpapahulay, pagsaylo, 7 ka kasaulugan ug tanang balaod sa bag-ong kasabutan. 전파해야 되겠습니다만 Apan, kung makabalo lamang kita kay Amahan o Ginahan, anha pa kita makaduol kanila. Bisan kung adunay daghang kahibalo, 있었다고 한들 dili sila makaduol kang Amahan o Ginahan ang tuburan sa tubig sa kinabuhi nga naghatag kanila kinabuhing dayon. 하실 수 있는 그 아버지 어머니께 나올 수 있겠느냐는 것입니다. Bisan sa panahon ni Jesus, ang mga Hudyo wala modawat sa Dios nga nagpakatao sa kalibutan, bisan daghan sila kahibalo sa balaod. Tungod niini, wala sila gitagaan sa kaluwasan. 하니까 그들에게 구원이 결단코 허락되지 않았습니다. Gusto sa Dios nga moduol kita sa espiritu ug pangasaunon nga makahatag sa tubig sa kinabuhi, kinabuhing walay katapusan. O giingon sa Revelation chapter 22, ayaw pagdugang o pagkuha sa mga pulong sa Dios. 하지도 말라. Siguraduhon ang pagpangita sa espiritu ug pangasaunon ug duol kanila.
이게 Mao kini ang gipangayo sa Dios sa katawhan sa katapusan sa 66 kabasahon sa Biblia. 하시는 장면입니다. Nagkangilad ang kalibutan matag adlaw. 점점 깜깜해지고 성경에 Gitagad nila ang maayong pagtulunan sa Dios sa Biblia ingong fairy tales. 말씀을 그저 하나의 어떤 전설이나 설화나 뭐 이런 취급 정도를 하고 심지어 Sa pipila ka mga nasod sa Europe, giingong nagkadaghan ang mga tao nga hinay-hinay nang milayo sa pagtuo sa Biblia. 자꾸 사람들이 변모되어 가고 있다고 합니다. 오늘날 Sa pagtulunan sa kamatuoran nga ang Biblia tinuod, 그 진리의 가르침 안에 masabtan nato nga gibitay sa Dios ang kalibutan sa kawanangan. O gipasabot ang motorcycle pinagi sa buhat ni Job, nga nahisulat 3,500 ka tuig ang nilabay. Dugang pa, pinagi sa Daniel chapter 2, 7 ug 8, hingpit gayud nga gipasabot ang paglambo ug pagkapukan sa mga gingharian gikan sa Babylon ngadto sa Medo-Persia, gikan sa Medo-Persia ngadto sa Greece ug sa Greece ngadto sa Rome. Bisan sa wala pa motungha ang mga gingharian, 시점에서도 하나님 gipasabot na daan sa Dios kung unsay mahitabo sa kasaysayan. 것을 명확하게 설명을 해 놓으셨습니다. Busa, unsa ang angay natong buhaton sa tanang pulong sa Biblia, ayaw pagdugang o pagkuha. Matuman gayud ang tanang butang sumala sa nahisulat. Unya, dili lamang kita, apan kinsa ang pangitaon sa tanang tao sa kalibutan, 누구를 찾아야 됩니까? angay natong giyahan sila nga moduol sa espiritu ug sa pangasawunon. Ug isangyaw ang himaya ni Jerusalem sa tanan, sa Samaria ug sa tibuok kalibutan. 꼭 되셔야 됩니다. 이 Ang Dios nagingon pagani, kadtong makadawat lamang sa tubig sa kinabuhi nga gihatag sa espiritu ug sa pangasawnon, mahimong akong mga anak. 들이 될 것이다. 즉 Atong pamatudan kini sa Revelation chapter 21. 말씀을 또 계시록 21장에서 우리 한번 확인해 보도록 합시다. Atong tanawon ang Revelation chapter 21 verse 5. Unya ang naglingkod sa trono miingon, gibag-o ko na ang tanang butang. Busa, isulat kini, kay kining mga pulunga kasaligan ug matuod gayud. 사대 Unsa ang buot ipasabot niini? 뜻하고요. Tungod kini nga mga pulong, usa ka 2%, usa ka 1,000%, ug napulo ka 1,000% nga kasaligan, angay nato kining saligan. Verse 5. Unya ang naglingkod sa trono mingon, gibag-o ko na ang tanang butang. Busa isulat kini, kay kining mga pulunga kasaligan ug matuod gayud. 참되니 기록하라 하시고 Og mingon siya kanako, natapos na ang tanan. Ako ang Alpha ug ang Omega, ang sinugdan ug ang katapusan. Ang giuhaw hatagan kog tubig nga walay bayad nga gikan sa tuburan sa tubig sa kinabuhi. 없이 주리니 Ang mudaog makadawat niini gikan kanako. Ako mahimong iyang, 나는 mahimo siyang kinsa, 누가 된다고요? Dios, og siya mahimong akong anak. 되리라 그였습니다. Unsay mahitabo niadtong moduol ug adunay pagtuo ug kumpiyansa sa kaluwasan sa espiritu ug sa pangasawunon, ang tuburan sa tubig sa kinabuhi nga nagtugod kanila sa pag-inom sa tubig sa kinabuhi. 있는 사람들은 다 어떻게 된다고요? Ang Dios klarong nagpahibalo kanato nga sila mahimong iyang mga anak. 분명하게 일깨워 주셨습니다. Ang Revelation chapter 22 nagtudlo nga kini nga mga anak kay maghari isip mga hari sa langit hangtod sa kahangturan. 할 자들이라고 일깨워 주고 있죠. Muadto kita sa chapter 22. Atong tanawon ang verse 3. Walay bisan unsa nga tinunglo sa Dios nga makaplagan diha sa syudad. Anaa sa syudad ang trono sa Dios ug sa nating karnero ug simbahon siya sa mga alagad niya. Makakita sila sa naong niya ug ang iyang ngalan isulat diha sa ilang agtang. Didto wala nay gabii ug dili na sila magkinahanglan og mga suga o kahayag sa adlaw. Kay ang Ginoong Dios mao may ilang kahayag ug unsay ilang buhaton, maghari sila hangtod sa kahangturan. Sa chapter 22 verse 1, makita nato ang mga kinaiya sa maghari hangtod sa kahangturan. 이렇게 Atong tanawon ang chapter 22 verse 1. Gipakita usab sa anghel kanako. Unsay gipakita sa anghel kaniya? Ang suba sa tubig sa kinabuhi nga nagpangidlap daw kristal. Nagikan ang maong suba sa trono sa Dios ug sa nating karnero. Midagayday kini sa taliwala sa dalan sa syudad. Sa isikadaplin sa suba may kahoy nga naghatag sa kinabuhi nga mamungag kausa matag bulan. Ug ang mga dahon niini tambal alang sa kanasuran. 하여 있더라.
Walay bisan unsa nga tinunglo sa Dios nga makapalagan diha sa syudad. Anaa sa syudad ang trono sa Dios ug sa nating karnero ug simbahon siya sa mga alagad niya. Makakita sila sa naong niya ug ang iyang ngalan isulat diha sa ilang agtang. Didto wala nay gabii ug dili na sila magkinahanglan og mga suga o kahayag sa adlaw kay ang Ginoong Dios mao may ilang kahayag ug maghari sila hangtod sa kahangturan. 갖고 있습니다. Sumala sa Zechariah chapter 14 verse 7, gikan kang kinsa nagdagayday ang tubig sa kinabuhi, 있습니까? gikan kang Jerusalem. Sa Revelation chapter 22, wala kini maghisgot og Jerusalem. Naisulat nga ang tubig sa kinabuhi nagdagayday gikan sa trono sa Dios. Kadtong simple lang nga mutan-aw niini, dali ra silang masayop pagsabot. Apan ang Dios nagpasabot sa samang butang. 계신데 예레미야 Atong tanawon ang Jeremiah chapter 3 verse 17. Inigabot na niadtong higayuna ang Jerusalem, kang kinsang trono tawgon ang Jerusalem, tawgon nga trono sa Ginoo, ug adto na didto magsimba kanako ang tanang kanasuran. Sa Revelation chapter 22, ang tubig sa kinabuhi modagayday gikan sa trono sa Dios. Ug sa Zechariah chapter 14 verses 6 to 8, ang tubig sa kinabuhi modagayday gikan sa Jerusalem. 말씀입니다. Kini nga mga bersikulo ba naghisgot og duha ka lahi nga mga butang? Pareho ra sila kahulugan. Kinsa si Jerusalem? 뭡니까? Siya mao ang atong inahan. Ang Biblia nagpatinaw bahin niini sa lain-laing mga dapit. Usahay giingon trono sa Ginoo, sa uban giingon Jerusalem. Sa Jeremiah chapter 3 verse 17, ang Jerusalem gipadayag ingong trono sa Ginoo, nga mao ang trono sa Dios. Dili ba kini nagpasabot nga ang tubig sa kinabuhi modagayday gikan sa Jerusalem? 아니겠습니까? Duha ka libo ka tuig ang nilabay, sa dihang si Jesus nakigsulti sa babaeng taga Samaria, siya miingon, 이렇게 말씀을 하실 때 kung nasayod ka paunta, kung kinsa kining nangayo kanimog tubig, 너가 알았더라면 mangayo kagayod unta kaniya og tubig nga naghatag sa kinabuhi. 생수를 원하고 구했을 것이다. 오늘 Maupod kini karong panahon na. Kung nahibalaan pa sa mga tao kung kinsa ang espiritu ug ang pangasaunon sa Revelation chapter 22 verse 17, moadto unta sila sa espiritu ug sa pangasaunon sa walay langay ug mangayo sa tubig sa kinabuhi. 수는 Ang tubig sa kinabuhi mahimong tuburan sa tubig nga mohatag og kinabuhing walay katapusan. 성령과 신부에게 Busa, kinahanglang mangayo kita sa espiritu ug sa pangasaunon alang sa kinabuhing walay katapusan. Niana lamang makabalik kita sa langit. Usa ka kalibutan diin wala nay kamatayon. Dugang pa, unsay itawag sa Dios kanato? 그 사람들을 누구라고 칭하신다고? Kamo mao ang akong mga anak nga lalaki ug anak nga babayi. Karon, nagtigom kita agig tubag sa pagtawag sa espiritu ug sa pangasaunon. Dali ngari. 그 부르심에 부응해서 이 한 자리에 또 모두가 모였고 Atong gituman ang igpapahulay ug ang pagsaylo ingon sa gitudlo sa Dios kanato. 유월절을 지키고 또 Atong gisaulog ang pito ka kasaulogan sa tulo ka higayon ug naglakaw uban kang amahan ug ginahan sa bag-ong kasabutan. 하나님께서 세세 Ang Dios nag-andam og mahimayaong mga trono alang kanato. 예비하고 있습니다. Dili nato kinahanglang tagdon ang tinumutumo nga mga istorya nga gihimo sa pipila ka mga tao. 우리가 흥미를 가질 필요가 없습니다. Nang hinaot ko nga magkinabuhi kita og mas bulahan, mabungahon ug malaumon nga kinabuhi uban ang pagtuo sa saad nga gihatag sa Dios kanato. 살아갈 수 있는 저와 여러분들이 꼭 되었으면 좋겠습니다. Ang langit nung amahan ug langit nung inahan naghatag kanatog paglaom. 항상 Dili ba kita angay nga kanunay magpasalamat ug magdaig kanila? 모두가 돼야 되지 않겠습니까? 그리고 Karon, ang ekonomiya miubos ug daghang mga sitwasyon ang dili maayo. 있습니다. 사람들이 Nagkinabuhi kita sa panahon diin lisod ang kinabuhi sa mga tao. 그런 시대 속에 우리가 살고는 있지만 Apan, kining kinabuhia dili mao ang tanan, dili ba? Nagunahuna sa langit diin atong atuan inighuman nato nining lumalabay nga kalibutan, 그래서 오늘의 어떤 atong buntugon ang lumalabay nga mga kalisod ug pag-antos nga atong nasinati karon. 잘 극복하시고 영원한 청 Aron kita mahimong miyembro sa langitnong pamilya nga makabaton sa kinabuhing dayon ug panalangin sa langit. 겠습니다.
Malipayon kita kaya naa kita'y Dios, ang atong amahan o ginahan. 합니다. Malipayon kita kaya naa ang gingharian sa langit. Malipayon pagayod kita kay kita nagkauban. 행복합니다. 다만 Bisag ang tanan nagpuyo sa kalibutan diin ako lang ang naglungtad. 우리는 Nagpuyo kita sulod sa kalibutan sa kita, nagatiman sa usag-usa. 배려할 줄 알고 아버지 Magdinasigay kita sa usag-usa, pinagi sa pagtuman pag-ayo sa sugo, nga gihatag ni amahan o ginahan. Paghigugmaay kamo, sama nga ako na higugma kaninyo. 서로에게 힘이 되고 용기가 되고 Kung atong malimtan ang atong paglaom sa langit nga atong adtuan, mutungha ang kasakit, kaguol, o kabalaka sa atong kasing-kasing. Tungod kay ang Dios nagtigom og dagkong panalangin sa langit, 찾고 계신 ako naghangyo kaninyo sa pagdagan nga makugihon paingon didto. 여러분들이 Pinaagi niini, gusto na kong tapuson kini nga sermon. Daghang salamat.